Doon na magamit ng kaugalingong isolation facility ang Barangay Calinan Proper sa Davao City. Dinhibuta ang mga COVID-19 positive something nagahulat nga mabalhin sa TTMF. Ang pasilidad doon ay napulo ka-rooms. Si Julius Pakot sa report. Natapos na og tukod karong bulana ang isolation facility sa Barangay Calinan Proper Davao City nga nahimutang sa Magsaysay Street. Gisugdan ang konstruksyon niini natong bulan sa Abril nga gipunduhan og 500,000 pesos gikan sa disaster fund sa barangay. Aduna kini napulo ka rooms, din matag kwarto, adunay kama, ceiling fan, electric outlet ingon man suga. Aduna usab supply sa tubig ang maong isolation facility, din bulag og banyo og lababo ang babae og lalaki. Gawa sa mga individual room nga gitagana dinhi sa Barangay Isolation Facility sa Barangay Calinan Proper nin Dakbayan, din alang kadto sa mga individual nga ma-isolate. Aduna usab sila room nga gitagana alang sa mga magtiayon ingon man usa ka pamilya nga i-isolate, din ang kining maong room adunay duha ka kama. Duha ka kwarto ang gitagana isip family room. Specification ni pagdala kog sulat, pako kibalungog na namislok ba sa akong sekretary. Basta gahapon na padala na. Ipa-inform na ako senior atong humana. Gahapon na itong isolation facility. Sa pasilidad una, ibutang ang mga COVID-19 positive patients sa Barangay Calinan Proper. Samtang naghulat nga mabalhin sa mga nagkadaiyang temporary treatment and monitoring facility sa syudad. Basta safety lang po ang surroundings. No problem. Unya, ready po ang mga barangay nga mukita sa foods. Shelters, kay amo na nang namitingan ni Kapitan Jose Ungab. Sumala pa ni Davao City Mayor Sara Duterte as of June 21, 2021. Nasa 2,408 ang COVID-19 beds sa Davao City, din 873 pa ang available niini. Samtang 1,957 ang isolation beds, 638 ang bakante. Samtang sa 443 quarantine beds, 227 pa ang wala pa nagamit. Julius Pakot para sa Bayan.